O cotton candy tay. Mulan tao gyud ka. O diri lang lantaw o sa Dito video lang lang sa kuan na yun. lantaw tang saan pag. Dugay na gud kay na tay no. Ana. Tanawa area look oh. Diri oh. Si Kuya ra man ay makakita. Bukitas. Diri lang kalantaw sa screen niya. Bisig pa na yan. Sugar. Ulat lang kay. Yes, man. Kalayo. Bisig naman ang sugar. Kalamay naman. Tunaw naman ang sugar. Pero may color, may coloring. Oh, yeah, may photo mo. May color. Daday. Ayaw na lang i-plastic tay. Ayaw na lang. Ayan yung plastic ah. Oh, dili. Wait na, wait na. Ako pa kay Riel. Wala pa man ni shrink. Wala pang gising. Alright, thanks. Oh, Yeah, yeah. Talagay mo na ito. Wow. Ako po tay. Oh, Ako wait, po. tapos yung Wala nung bear. reklamo ang nanay, wala.